Lapu-Lapu City Police mitataw nga mamahimong ma-amend ang information sa piskaliya kung ugaling aduna pay dugang mga sospek nga matumbok ang 23 anyos nga service crew nga gitabangan pagkulata sa grupo sa mga batan-on sa Barangay Canjulao niadtung April 15. Naduso na niadtong April 22 ang information sa kasong attempted murder ngadto sa piskaliya nga gipasaka sa biktima batok sa usa ka 20 anyos nga lalaki ug upat ka mga minor de edad nga mga kauban niini. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak niadtong May 22, gibutyag niini nga moabot gayud sa napo ka mga sospek ang nagtabang pagkulata kaniya. Matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga atol sa gihimong follow-up operation nga gihimo sa mga sakop sa Police Station 3, aduna pay laing tulo ka mga lalaki nga na-identify ang biktima. Apan gigamit kining mga saksi sa hitabo. Ug ma-identify na to nga apil aning gawas aning lima na pulis puno. It's a matter of amendment naman sa information dito sa korte para malutsan tug warrant kato ilang gisuspikan nga apil sa grupo.